alang sa mga latest showbiz chika, aniya si Romaine Rivera. Gisuspenso nga walay swildo ang broadcaster nga si Jobert Socalito sa ABS-CBN. Wa siya musulti sa rason, apan daghan ang nagtuo nga tungod kini sa iyang komento kang Nadine Lustre nga nasuko ni ato sa entertainment columnist nga si Ricky Lo tungod sa pag-reveal ni ini sa breakup nila ni James Reid. Sa Facebook post ni Socalito, iyang gibutyag nga usa ka buwan siyang gisuspenso sa Kapamilya Network. Giingong under investigation pa siya kabahin sa ethical standards sa ABS-CBN. Nasagmuyo si Socalito nga daw gibasura lang dayon siya sa network human sa iyang dul-an 20 katuig nga pagserbisyo. 17 katuig na si Socalito nga nagtrabaho sa DZMM ug adunay programa nga Showbuzz diin iyang kauban si Auhel Paz. Romaine Rivera, Newsbits.